Good morning Philippines, so ako din si Perning. So karon natin flip top battle. So ipilailan ako niya si Kaloy. Yes, salamat bye. So mo rito no, siya rin si Kaloy. So karon kailan mong Kaloy siya mong tong bulingon og naong. So karon ipilailan ako niyo dito sa akong kilid. Gikan pag probinsya mag-ingay para kay Chupa Hot Mama. Will be always be the same, maskin asa pa nga place. Per miraga blaze, so fucking matter what's the case. Sa mga Bisayang nitanaw diyan no, so shout out niyo diay. So sugdan na nato, so na kay piso dire. So pili ra mo kung asa mo, hari ba o patay? Patay ako wa kay patyon ko ng buhangan. Yup, tails. Hey. Ako'y una bay. So mo to Kaloy no. So si Chupa Hot may muna mo flip top. Wala layo So yan. paminawan ninyo. I'm checking. Get it. Na ay chicks nang hatag na ako og number. Dara iyang number, sige ganahan mo siyang text mate. Pero bye. That's the wrong number. Lomisa. Sa pagyod. Kita kog bayot sa may iskina. Ako ang gisit-sit. Nya ni dolang bayot. Anak siya lubot cheese chupa 15. Pero wa siya kay balo. Nasira maday ko. Cuy, ayo ali dire cuy padlas pasak cuy. Lomisa. So, napilain. So, paminawa ninyo. Head, shoulder, knees, and toes. Head, shoulder, knees, and toes. Call him that. Boy, tanawa ni boy. Kita kaning jacket. Kung di kay kamusuotan ni mo, ka kwaknet. Kaloy is on guy. Apa yung buang legit yung buang ni rapper gede yung kagbuang dayo. Alright. So karon man naman si Chupa Hot sa iyang battle. So karon ikaw na boy Kaloy. So ipakita ni mga tricks diha kung unsay may pasulti niya. So let's go. Ya saman choy, saman tabagan ko niya akong amigo choy. Sige choy, kay parehaman sa mugnaong choy. Oh, Chupa Hot Mama. Buang ka bay. Awa mo na imong dagway murag kaglagay. Awa mo murag kaglagay gidanlak. Tagas na yung gabitay. Minaw gabitay. Atay ang kabay. Shit, ang hambog pa ka sa imong uyab. So imong uyab puti pang batiyag now. Mo tay imong uyab, nakatong classmate ako sa una nga katong pangag. Wa gabae ka ka Chupa Hot. So karon imo ang ipakita ni imong uyab nga batik now kagabae. Patuwad baka palubot baka. Okay boy, round to the top. Alright, go ahead and get into it, champion. Look. Get him, champ. Pull on our pants for this one. Pull him up. Let's go. Open the hood. First of all, batik kikag naong. So di ko ganang mo tanaw sa imong naong. Choy, ari na diri choy, atay na choy, legit promise. Ano ni mo riya, gusti ka sa buwan mo. Hello sa so na kay last linya. Saman. Naa kay kanta nga akong i-compose para ni kang Kaloy. So paminawa ninyo. Boom. Parat. Lagay ni Kaloy, parat. Daghang salamat sa inyong pagtanaw no. So daghang salamat sa inyong pagtanaw human mo ning video. So karon na champion si Chupa Hot. Oh, daghang salamat niyo. So please support this YouTube channel. Daghang salamat. Please like, comment, share, and subscribe.